Masang ada itong tanan. Ako na pa ni si Terreverse. Nda karon ng adlaw March 2022. Da ko res kuan. Kalasangan manguha kog kahoy. Mangahoy ko guys kay wa nay kahoy dito sa ilawom sa among abuhan hurot na. Agagaban siliksian. Na. Kia. Tapos koy dito. Na. Ta naglubog-lubog ka. Gawag-bag ko. Sirlin. Dali, Lexian, give me the bag. Ano ni? Lagting nga ni. Asa kami? Very good. Iandam ng sako kay panood ng mga kahoy. Hala, malibang uli ha! Ako ka rin po, pangilan mo maghagunoy. Ano kaya lagting na, lagting. Uy, ni mga tuzing diha. Ni mga tuzing. Dali bang si Kiyo? Pumungkot? Hindi rin. Basta! Inikiya na! Baka na ba sinday nga sa lang tuzing. Hinihin mo ka ng mga tuzing. Bitaw guys, agarang tuzing. Kuha na si Zakarang na idiin yung nato. Ada mo sabar ka ng mga tuzing. Pagbihibra mo. Kaning kagmay kasig man mo siga. Sila abman eh. Mga pagbihibra mo kagkauna na. Namami pagin. Balik ko kusuman. Bilang ka naman pala ni mo pagin. Kauna na mo kaw. Namami pagong. Pajong lagi. Mao yung gagmay kay dali ni mo siga. Agay! Tanawa! Ako yung tamaligid. Nagbuwang na. Una na ko naliksian kaw. Ikaw dala, butang na. Kay, may mga tuzing lagi. Nakaliw sa mga ganihan, narabay mga tuzing. Ikakuan sa tanang mga kahoy. May mga tuzing din yung dapita. Ato mo saba-saba. Ano ba na eh? Mako man. Mako, sinik ajo. Hari ba yung sudah nga gara makahabo? Ano makaruha? Ha? Ano, tabuan niya na. Mga huli lagi karon di makas agas. Karang mahal na nakazugas ron. Tuwan na to. Kapa lagi mo kaya mga tuzing. Ari, nilikuran na di. Nang gidagit ng gagmay kay kasig man yung siga. Manguli na ta. Kaw, una na mo kaw. Kadali mo pamudo. Kay, Ha? di man manguli ko atong ilang mga bag. Para ipang batang. Yan ang gamit. Kadali mo pamudo ha. Kay, di naman manguli. Si Kia og si Andy naman manguli. Sundog mo pa natin ang mga ahoy ka dari. Agay, aray, Tina! Agay, day, tawang, day. Wag! Agay, Naipit ka? Agay, nipitan, agay. Dugo? Aray. Agay. Nadugo. Ang tuzing na ni. Ang tuzing. Ako na lagi. Kita. Kaya may nag-aras to. Samad. Puro magipaaw. Sakita na ajo. Dug ka kasing-kasing. Kita. Na, magpaaw. Tuzing ka ni guys. Wala, kay Rewaras man. Kami gagawin. Kagilong pa niyo mo dahil marag tuzing. Ano man Agad mo ng dari ma. Hadyo ko kunin mo sundang tiri. Pangihaway, mag. Ipante mo. Ay, wala makatag. Tiri! Ha? Hadyo kunin mo sundang di ay. Kay? Char. Hay, kaya makaduot. Nitigbas na atalin mo maka. Kaya man inipit ko, manunuway ni siya. Paano tala ni mo bali ah? Sabi. May mga sura ni. Kamu dah. Ini wow.
Na nagdugo siya. Nagdugo nga raas ilawom na ning bantuk. Tutang mama. Mata kayo udto na. Ano na magaw? Ay udto na. Ang ay dan kay udto. Ganun si Anday. Jacket lipsi. Ha? Balik siya na ano. Tatabe lipsi. Okay, mag-gas. Jacket ko sa ten jacket. Be. Magudod ko kahoy be. Kiya datag pagong kiya. Yung nagpagtamban ko eh. Ha. Kanay apil ni. Kay. Siga man ni. Oh! Imong graphic si Anday. Kau ba na? Agree. Ano sila ping? O, din na sila isunod ng gabi eh. Ato na, ato na. Tara. Di ako, be. Nagkisip ako na ito. Sari uno ang katod dito noon ko eh. Ako na makatod. Ikaw titigbas naman kasi pag ang kawat. Puno na tong usa ka sako. Ano sa uli ata? Kaya tagalog ito na pod. Agoy. Kumalisid na. Tanawa na hagbungan sa kub. Paningat kog taman. Na. Ang kamat epitan na. Arami kong kasabaan. Sa langgiingnan og mga tujing. Ag mga namudso lagi dan hinga. Wata kahibaw. Nari na sa tanggap din nagpahipi. Natanawa. Giipit agang kamot. Kita kadyo. Nagdugo sa ilam. Huwas siya nakagawas. Nakairang ang kuko guys. Tagas pa ni katuning kasal ni Promi. Ano ko nagpa nail extension. Nza, ubang tangtangan kay ara mas kita. Mo na arang watan og matangtang si Sagiza. Nza, ugang pagsanog lugit kay sakit man. Mangguhat lang kog matangtang. Nza, kanang gagmay kasig manim siga. Pagpara ni. Arong maaari sabihin mo. Huwag nila tapot doon. Magkasilang gubot man. Ano pumot doon naman. Nangahoy lagi may kay mahal na kadyo gas. Ano magwanay kasi doon kamot. Ano ba ni? Ano kayo? Kaya yung ilawom. Sakto naman na. Ako naman ang giput-put.
Humanang tumutput. Ha? Masulas ko dah, ketabangan ko. Napuno wa, warang mapuno. Ha? Nah, daghan na mereka aja. Ako na be. Ya. Mau dua mana tuh? Ako. Ato na. I believe. Wala, tagbungon. Kumbati, ang naligid. Kawin. Sana. Ingat yang menendak kahoy. Kahoy mo diha, tagdig ang buwan. Ito pa kahoy. Kahoy mo diha. Kahoy mo diha, tagdig ang buwan. Kahoy mo. Tagdig ang buwan. Kahoy mo diha, tagdig ang buwan. Hoy! Kahoy! Siya isa, basic panglaba. Ako nangahoy ko. Ha? Bahala na magkasamad-samad. Na, nagsamad-samad, nagsamad. Masakay na kadag kahoy. Hi! Habit na mo abot sa bahay. Kapahoy na dyan ang abaga. Hanggang yan sa buwan na zero balance. Puli-puli na may pangahoy. Ang schedule ron, ug makatiali na pod. So, kaisa na pod. Puli-puli may paraway. Mahay. Nay, trabaho talang ba? Tarihan, nagagman yun ay, pero kasalusi nga nay. Nilaab ni. Urus-urus ni. Kasag ni mo urus. Kasag ni mo urus ni kaho na nay. Urus pa sa ang gugma. Kasi hindi mo gugma pag gugma ni aris tunay. Urus pag mo gugma aris tunay. Ha? Urus pa? Sakali po, hindi na pang gugma ni. Re, urus po. Na, nagmatoy ni Kado pero kasag ni mo urus. Hala pa adon, mga adon mo nilay. Sunod, dito mag gas-gas na kay mahal Kado gaso na. Hi guys, ako na po din dyan. Pulo-pulo yung pangahoy si Mama, para po, Alits. Sunod si Aisa na po. Alits si Aisa, papahawalan sa kanang laba. Nabi na maglami eh. Nabi ipik na mag... Ano ka man to? Ano maluto? Pagawain sa ako kasi Ate Alin na kalapod mangahoy. Si Aisa may pangahoy na rin. What are you doing to you? No, may sundag ko eh. Ko ano mo? Handang. Oo. Ako lang buwan na na. Oh, tama na eh. Buwan na na. Napapakikita ko. Labunod ay. Mura ng kahunay. Wara ka puno sa among abuhan. Huwag pagadod. Ang bugatan ng magud na. Tingnan na karaghan ng bugatan sa kadagang abaga. Ang abuhan na to. Ito dyan. Mating ro ang mga bagtos. Ha? Nagilat ka pa na. Silog-silog! Hindi. Ang sisiha man na lang ako eh. Nakadaster pa. Kuha na eh. Alam mo ka ng tudlisan na. Alam mo gawas yung dugo. Natayit. Naipit talagang pagkuha na, pagtigba sa kahoy. Naitag lagay ko ng tujing, napasiksi ko. Humantag ito ng luto, kakala ko. Takas na eh. Luto. Tinula ron? Saan natin yung masayote? Saan mo nila?